Guys, naday ko'y nananggal na kong kurtina kay inuo ko taod-taod na dyan yung kurtina baway tanggal-tanggal. Nanim dyan na ang realidad nga na dyan kurtina nga uranay na sa dili. So anak ko ni matanggal og dali kay ang kurtina na kung uranay nanay nag-isi so di na kumpleto. Akong gibuhat, nag-order na lang ko og bag-o. So, kaning abot naman ang akong bag-ong order. Munang itanggal na ko, ako na sang pulihan. Ako din yung itry, guys. Oh. Nara, oh. Dusi din ikabuok, guys. Mo'y akong ipuli, ani. Ani, muna bag-ong kurtina color nga niabot. Mo ni akong ipuli karon kay nag-uol na ko sa akong kurtina kay labihang nabiza na wanay tanggal-tanggal mo ni so madaot ba po nagdugal kay dugay kay tanggalon so, natanggal na jud nako guys ako pulihan na ning bag-ong niabot. So sa dili pa nako itaod ang bag-o guys ako sang trapuhan ang glass kay murag abog na tara oh abog. Ingeng! Mauna ni mga guys. Umana na kong taod. Look at. Simple lang kaayo. Pero mayo na lang. Thank you for watching.